So every year, 1 week siya, pinasikat sa isa ka proclamation number 780 every 4th week of November. So kani isang kahugigayon din masaksihan sa atong publiko unsa ang mga contribution sa science, technology, and innovation. Kani pod nga occasion maipadayag sa DOST sa public ang mga nagkalain-lain nga mga programa, produkto, serbisyo nga pwede yun ma-avail sa atong mga citizens regarding science, technology, and innovation. Dili lang sa DOST but sa tibuok science community sa atong nasud. Para siya throughout sa administration ni President Marcos kay kana siya nagsuporta sa atong Philippine Development Plan, ang vision natin 2040. Pero every year, depending on asa dapit i-conduct ang NSCW, mag-usap, magkalain-lain ang sub-theme. So last year, ang sub-theme kay on Blue Economy. Kay Visayas siya, ang ilang ditong focus kay for the aquaculture, aquamarine fisheries na mga technologies. So dini sa ato, ang atong sub-theme kay providing solutions, opening opportunities in the green economy. So, unsa man yung green economy? Gusto na ko ni siya isa-isa sa inyo nga atong nyano nga pinulungan. So, ako kagalingon ni siya nga interpretation. So, 4 P's, patkapi. So, ang green economy would be processes, mga pamaagi, apila ang teknolohiya nga maka-generate na og profit for wealth generation pero pro-environment, pro-planet, and pro-people. So kaning primero nga P ako giingon nga mga processes, technologies, mga pamaagi, diha musulod ang science, technology, and innovation. So ang mga padayag nato nga makita sa publiko would be more on technologies related to circular economy. So sa pampuling circular economy. So as opposed to linear economy, ang linear economy would be mugamit ta og resources unya muhimo tag produkto atong gamiton ilabay. So ang naitabo daghan na kayo ang waste, pollution labi na gyud sa mga plastic. So kung ingon kag circular economy, kani siya malesen or mawala na gyud ang waste kay you start with ikan ka sa resource kung imo ka produkto, imong gamiton, imong i-recycle, kung imo na pong gamiton for other purposes. So, may tabo, ang waste, halos wala na. Or kung naamang galing, it will be used to regenerate the environment. Kanabitang mga biofertilizer na ang labas. So makita, nasa among listahan Sir John, iabot na og 150 kapin ka mga technologies nga pwede magamit, MSMEs, pwede nilang ma-adapt. Labi na yun ang mga bago nga mga produkto sa R&D, Research and Development, nagibuhat sa nakalain-lain nga mga Research and Development Institutes sa Pilipinas, funded of course by the DOST. Tanan gid sila muanhi, pero not all of them. Kay ang DOST adunay 18 ka-attached agencies, uban ana ang Pag-asa, PBOX. Unya adunay 16 ka regional offices. Unya napoy 16 ka campuses ang Philippine Science High School. Unya naapdayon tag 80 ka provincial offices. So kada opisina at least 10 yun siguro ang kuhan hiningi. Kay naman po sila gikwanda ka nakalain-lain nga mga forum. So na sa among listahan, iabot na 39 ka mga forum. Klase-klase nga mga topic nga related sa atong sub-theme. Ma-memorize. So na degradable polymers from plant-based oils. Ikan ni sa Ateneo de Manila University na smart lightweight composites for various construction applications from agro-industrial waste na atay post-radiation reactive extrusion of plastic, meaning ang plastic unsaon pag-degrade na apoy
waste to energy nga facility nga ipakita, no? Kana bitaw from garbage mahimo siyang electrical power. And then naatay less sticks. Kaning less sticks kay plastic nga himuong mga roofing tiles. Kana ready na kita for commercialization. Naapoy sustainable plastic from cassava. So from cassava, pwede siyang mahimo nga packaging materials like plastic. So biodegradable and many more. So isa sa nag-una in terms of supporting the startup ecosystem and in terms of innovation programs. In fact, kani atong unang isuportahan ang Orobest Innovation Program. I-benchmark siya sa mga different regional offices. Even sila, ang Oro Chamber, mo may atong partner ani, invite na ganin sila sa mga international organizations kay nagi mga natabangan ng mga startups na karon dagko na manggani uban nga hapit na mahimong unicorn. So kaning unicorn meaning wabot nag 1 billion ang kanilang asset. So, naguna po ta, like I said, sa startup innovation ecosystem kay kaning atong CDO Bytes, isa po niya sa daghan na kayong mga successful na mga startups. Naapod tayo dito sa MSU IIT sa Iligan, naapod tayo dito IDEA. So, in fact, kaning CDO Bytes, gikan sa ila ang pinaka-successful na startup sa tibuok Pilipinas. Kaning gitawag nga WELA School Systems. Gusto na mo na galing siya nga ipasudayan po at suporta po taana sa ila. Naagate proyekto nga implement nato with the CBO local government unit ang pag-digitalize sa duha ka eskwelahan nga high school dinhi sa Cagayan de Oro para ma-demonstrate nato. Because of the very dynamic and very productive na startup ecosystem, ang Cagayan de Oro nabutang na number 4 sa tibuok Pilipinas in terms of startup ecosystem. Kunya nalista siya sa listahan sa startup blink sa tibuok kalibutan, naa siya sa top 1,000. So number 1 sa Pilipinas, Manila, Cebu, and then number 3 is Cagayan de Oro. So, Iloilo and Davao, una pa ta sa ila. So, mugin na ang atong pasigarbo. Unya, ang atong pong programa nga set up, Small Enterprise Technology Upgrading Program last year, out of the 3 awards for setup, duha ang nakuha sa Northern Mindanao. So kana proud kay mi kay mga innovative na sila nga mga companies. So naapay daghan no. So ang pagtuo nga isa sa rason nga gipili ang Cagayan de Oro Region 10 nga mag-host pinakauna sa Mindanao sa NSTW ay tungod po kay nag-una ta in terms of innovation no, in the Philippines. Okay, very important yun nga itong sa Ulugon tungod kay para ma-appreciate no, sa mga tao unsa ang pwede nilang makuha, no? Kaya makuha ng oportunidad kung makuha ng mga solusyon sa atong mga nagkalain-lain ng mga challenges. No? So for example, gusto silang pupunta ang negosyo, livelihood, or ma-improve ang ilang mga produkto, pananglitan, ano sila, MSMEs, naging sila yung ma-learn no, ng mga new technologies. For example, LGU gusto ta ma-improve pa ang atong DRR, Disaster Risk Reduction and Management, natay daghan kayo ng mga new nga i-introduce ng mga pamaagi sa DRR. So na ay mga new products ang pag-asa ng P-Works nga inang i-present this year. So sa in terms naman sa health, naapuntay mga bago nga pamaagi nga pwede magamit sa mga doktor, sa mga hospital, pwede magamit ng mga traditional nga mga medicine. Di lang ako ma-memorize. Pero while I was reading through, nang ako lang ipakli ang listahan, amazed ganing ko daan nga ako taga-DOST na. So dahil mga bago nga mga pamaagi.
Naitabo ni tungod kay 3 years ago, naglunsad ang UST of Science for Change program. So project is yang dako og funding. Unya karon nakita na namo ang resulta. So naa na yung mga R&D results na very interesting, pwede yun magamit. So importante nga maibaluan ni sa mga tao aron ila ning magamit para sa ilang mga adlaw-adlaw panginahanglan, challenges ug para pagyud mulambo ang komunidad ug ang atong nasud. Ayun. RD, no, I forgot to tell my name. I am Mr. Julina pala, RD from Mr. Radio. And then RD, no, another question. RD, first time ni siya sa Mindanao, and then ni siya giheld sa Cagayan de Oro City. So ngano sa Cagayan de Oro City man, RD, og unsa man ang mga preparasyon karon sa Cagayan de Oro City para nining dako nga kalihukan, RD? Okay, since last year, no, nag-ingon man ang among mga leaders sa DOST nga, this is the time na we have to reach the last mile. So kailangan dalo na sa mga different regions. Kaya sa una, kaning oportunidad, tuwa lang sa Metro Manila. So, second time outside of Metro Manila and first time in Mindanao. So ngano Cagayan de Oro, ako po ipautana akong pagalingon nga ngano Cagayan de Oro. Kung na'y naghatag sa ako inspiration sa tubag, no? Si Sir Hercel man siguro to. Kay siguro kita nila nga naguna ang Cagayan de Oro in Northern Mindanao in terms of innovation. So ang atong performance sa opisina, murag na ata sa top 5. So siguro sila nga siguro kailangan ng isa Cagayan de Oro nga possible. And then on top of that, I think because also we have the facilities and we have a big venue and nandito ang lahat ng mga malaking hotels around. So yun. And then many of the other regional offices are interested also to visit the different projects. So in fact, throughout the week, namin tulong ka project visits nga na-organize. Dito sa Bukidnon, 5 routes, dili sa Cagayan de Oro, duha ka routes, east and west. So, appeal na, no? And then, yes, yung mga reasons na yun. That could be the reasons why our top management selected Cagayan de Oro to be the host of the first NSCW event in Mindanao. Yan, thank you, RD. So, before I will end, I would like to thank PIA and all of you members of the CDO press, no, for your support to the NSCW. And I would like to invite everyone to come and celebrate the National Science and Technology and Innovation Week with us on November 27 to December 1. Tara na, sama na sa NSCW 2024 here in Cagayan de Oro City, Limket Kai Center. Yes, and then we also have 4 rooms in the hotels nearby. And for those of you who are not from Cagayan de Oro or yung mga hindi makapunta sa Limket Kai Center, all our activities, if not all, talagang all ba, will be live stream. So you can still watch the activities by just logging into our official Facebook pages. DOST Philippines, DOST 10, and DOST NSTW. Thank you very much. Kita-kita kids. Tagalog ito mga kita-kita kids.